matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pitsa 22 ni buwan sa Enero, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, 4 katao dakpan sa bypass operasyon sa Tambakan. Tulo sa kontulay sa Merila humanon sulod sa 6 ka bulan. Badyaw street families nakadawat og livelihood assistance sa DSWD. Sa kauluhan, Supreme Court subling nag-isyu og TRO alang sa pipila pa ka mga kandidatong na-disqualify sa COMELEC. Pipila ka senador nagpadayag og pagsupak sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill nga giduso sa Senado. Kirit nga 15 pesos nga minimum sa pamasahe sa jeep gitun-an sa LTFRB. Balita sa gawa sa nasod, mga eksperto sa Israel gitun-an ang enzyme nga makatabang sa blood sugar control. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor sa Vietnam gitabangan sa International Christian Concern aron nga mamahimong asylum seeker sa Amerika. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gilusad sa Philippine Drug Enforcement Units ang bypass operation batok sa alias John Ray sa Purok 7A, Barangay Tambakan, sakop ni Dakbayan Siligan sa nakalabayng adlaw. Nasikop si John Ray, lakip ang tulo nini ka mga parokyano, nakumpiska usab gikan sa iyang posisyon ang laing tulo ka dagko ug 6 ka gagmayng pakete sa gituang Cebu. Lakip ang mga drug paraphernalia. Gibadabana nga motimbang kini og 6 gramos ang nakumpiska nga droga. Giangkon sa usa sa dinakpan nga naggamit sila og shabu dihang naabdan kini sa mga otoridad. Gidala ang upat dito sa Cagayan de Oro City aron dito ipahigayon ang drug testing. Sugda na sa pagbuhos sa simento sa may Merila Bridge nga anaa sa Barangay Ubalulaya karong Enero 28 ning tuiga. May namduman nga gipalig-on sa City Engineers Office ang tulay aron dili mahuyang o dali nga maguba sa kusog nga bulog sa tubig. Adunay gigahin nga 30 milyones pesos ang lokal nga kagamanan sa naasoy proyekto og lauman nga mahuman kini sulod sa 6 ka bulan. Gitambungan ni Antonio Flores, punong barangay sa Ubalulaya, ang pre-construction meeting. Sumala pa niya nga dugay na nga gihandom sa mga lumulupyo ang pagtapos sa tulay tungod sa kahasol nga ila ang masinatian kung mukusog ang pagulan. Kasamtangan nga gitapos ang phase 1 sa rehabilitation sa Merila Bridge nga nagkantidad og 35 milyones pesos. Nakapaninda na ang 60 ka indigenous people, IP,
nga badyaw o 5 ka street sa families sa syudad human na nahimong benepisaryo sa livelihood program sa Department of Social Welfare and Development. Gitudloan sila kung unsaon sa pagpadagan sa negosyo o gitagaan og tag 10,000 pesos nga punan sa DSWD aron makasugod na sila sa ilaang negosyo. Kini aron matabangan sila og makasugod og panghinabuyan og dili na mangayo pa sa kadalanan. Kaabag ang buhatan sa City Social Welfare and Development sa pag-implementar sa sa programa pinaagi sa pag-ila sa mga benepisaryo. Gimonitor usab sa CSWD ang ilang negosyo, gisugdan sa CSWD ang pag-profile sa mga IPs niadto Agosto sa miaging tuig. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagpagawas og pinakabag-ong kamanduan ang Korte Suprema alang sa kasamtangang pagpugong sa pagdisqualify sa pipila ka lokal nga kandidato. Subay sa gipagawas sa publiko nga temporary restraining order, gibabagan sa korte ang hingpit nga pagbasura sa Commission on Elections COMELEC sa kandidatura ni Francis Leo Marcos nga mikandidato sa pagkasenador. Una na nga nadeklara siya isip nuisance candidate alang sa 2025 nga national ug local elections. Gawas kang Marcos, gitugutan usab ang hangyo nga TRO ni Noel Rosal sa lalawigan sa Albay kung asa mi kandidato kini isip gobernador. Tungod ini gihilakip na usab sa balutang gitangtang sa COMELEC ang mga pangalan sa naasoy mga kandidato. Sa wala pa kini nahatagan na usab ang hirit nga TRO sa uban pang mi kandidato sa pipila ka mga posisyon gikan sa nasyonal hangtod sa lokal nga level. Gilauman nga daghan pang mga isyong ipasaka sa korte gikan sa mga syudad ug probinsya, ilabi na nga 18,271 ka mga posisyon ang magkaatbangay sa umaabot nga eleksyon. Nagpadayag og pagsupak ang pipila ka mga senador sa giduso sa Senado nga Senate Bill number 1979 o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Supakon sumalap pa ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. nga makalabang ang naasoyng sugyot balaodnon nga giduso ni Senadora Risa Hontiveros. Isip ginikanan nga adunay mga apo gisulti sa senador nga buhaton niya ang tanang pamaagi aron protektahan ang mga kabataan batok sa mga fornication. Puno kon punto panini kinahanglan ma-address ang milutaw nga problema sa mga batang nang rape sa susamang nga mga bata, ang mga batang nga nahimong ginikanan sa linghod nga edad ug ang nahimong pagpasagad sa mga anak sa mga batang inahan. Gawas panini layo ra kaayo ang Senate Bill 1979 nga giduso ni Hontiveros sa Senate Bill 1209 nga iya ang gipasaka ug ang tumong nining protektahan ang mga kabataan batok sa mga binuhatan nga nahimong bunga sa sayong pagkabuntis o paghatag og suportas kagamanan sa mga adolescent parents. Supak usab si Senate Committee on Basic Education Chairman Senador Sherwin Gatchalian sa pipila ka unod sa balaodnon ni Hontiveros tungod kay adunay gipatuman sa kasamtangan nga comprehensive sexuality education sa ilalom sa DepEd Order 31 nga adunay inconsistence susihon usab kini ni Gatchalian sa sunod nga semana. Bisan pa man nagpadayag og pagsupak si Gatchalian sa bill, nagtuog gihapon kini nga pag-abot sa amendments o debate sa plenaryo sa Senado matulid pa gihapon kining tanan. Gitun ana sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board LTFRB ang hirit nga 15 pesos ang minimum nga pamasahe sa jeep
Sa usa ka statement giangkon sa ahensya nga nagatubang ang mga tsuper ug operator sa jeep nga hagit tungod sa pagsirit sa presyo sa lana og mitaas ang cost of living o level sa panginabuhi. Busa hingpit sumala pa niyang gitun-an og maayo sa LTFRB ang petisyon og ikonsiderar ang tanang adunay mga kalabutan nga factors sama sa trend sa presyo sa lana, inflation rates o kinatibuk ang economic impact sa mga manakayay. Ingon man ikonsiderar usab sa ahensya ang posibleng mamahimong epekto sa heret nga minimum fare hike sa jeep bahin sa mga manakayay. Gisiguro usab sa ahensya sa tanang stakeholders niini nga magpahigayon ang board og public hearing og mga konsultasyon aron masiguro ang transparency og inclusivity sa proseso sa pagdesisyon sa nasoyng hisgutanan. Sa kasamtangan, ang minimum fare sa mga jeep ang anaa sa 13 pesos. O karon sa balita sa gawas sa nasod na diskubrihan sa nagtambayayong nga mga eksperto gikan sa Amerika ug Israel diin usa ka enzyme ang makatabang sa blood sugar control. Makatabang kini ilabi na sa mga katawhan nga adunay type 2 diabetes. Sumala pa sa mga eksperto nga ang enzyme glucose 6 phosphatase 2 makatabang sa blood sugar control pinagi sa pagregulate og glucagon, usa ka hormone nga makapasaka sa blood sugar. Kini nga pagtuon makatabang aron masabtan kung unsaon paghatag og kasulbaran sa diabetes og sa pagtabang sa pancreas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang usa ka pastor gikan sa nasod sa Vietnam human nga nibalik sa Thailand tungod sa kasinatian niya nga pagpanglutos. Ang nasoding pastor nakasinati og pagpanglutos gikan sa mga katawhan ug otoridad sa Vietnam diin napugos siya og ikyas aron nga dili niya mapirmahan ang usa ka dinoktor nga dokumento nga magpamatuod nga usa siya sa nakigbatok sa gobyerno. Tungod nini wala siya nibalik sa Vietnam o kasamtangang nagpuyo sa nasod sa Thailand. Tungod sa tabang sa International Christian Concern, makalarga na siya isip usa ka asylum seeker sa nasod sa Amerika. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang share line padayong makaapektar sa eastern section sa Southern Luzon ug Visayas. Northeast monsoon ay makaapektar sa ubang bahin sa Luzon ug dinhi sa Mindanao og localized thunderstorm. Ang Bicol region, Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Metro Manila ubang bahin sa Luzon o dinhi sa Mindanao makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa shear line, easterlies, hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnawon ana sa 23 ug ang kiniton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:50 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.